Alas ko nung terrorist na din. Itay tandere! Pamahaw ang inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Every day my breakfast, I breakfast to your program, Stagnant of Your Life. Usahay mo sakit ang tiyan, o makaluha-luha ko, o kinatawa. Sometimes I have a stomach ache and I cry until you succeed. Itago na lang ko sa pangalang Reggie. Just call me Reggie. Taga Marfori ning Dakbayan sa Davao. From Marfori, Davao City. Di na nakuisgot pa ang akong trabaho nga nis Davao, Dolanday. To tell you honestly, it's a very long story, but you know Dolanday. Ang akong uyab nga si Anna May, ganaa sa nasod Abu Dhabi. My girlfriend na Anna May in Abu Dhabi. Mingaw apan, iyahaman po itong mga pangandoy, o gusto na kong makabot to niya. I miss Anna May. But you know, oh my God, I love her so much. Oh yeah. Sayod ko nga rin mo mutuo, ngay tsuraan ko. Yes, I know, Dolanday. You never believe me because you know I'm saying that I'm handsome, but that's true. Apan doon na po'y babae nga nakagusto ka na ko din si Maylene. Maylene is Kurt. Isa siya sa mga kliyente sa among kumpanya. O kalos kada daw nagkakita mi sa among opisina. Alam mo, is one of the client of my my office, my company, and every day we met and we'll go out, we hang out, coffee, drinks, coffee, milk, like that. We talk each other, we talk about love life, etc. Ang tentasyon ang naaragili sa palibot. Yes, temptation is all around. O dito na nagsugod. Ang kap dun sa kong And ginagawa. this is a story of the stagnant of my life. O giniri, ang naitabo. And then I got that bad. Hello? Langga. Langga ulit na lang na rin, B. Langga, ito lang pwede langga. 2 years pa akong layat ang dere. Ikaw masada ni Langga, eh. Ako na lang gud langga para magyapon niya sa tuwa langga. Lagi, bro. Ikaw siya kayo ba? Ako na lang gud. Ikaw na ba naikita? Kasi nga nakilaing laki niya, man, nakaganan muli diri. Sabi ko na uli mga baho, mali. Ikaw diya. Pagulog ba ako nakagibrig-brigan diya, man? No. Ay, wala ko gibrig-brigan diri, no?
Pagkanibawan ako daw. Ikaw na ginang babae sa kuha langga. Kung hindi gusto na kumuli ka. Langga. Antos kang gudiha ka jud lang yun. Gamay lang gid eh. Bantay bitaw ka. Bakit? Malam mo kay lain diha. Wala lagi lang. Ikaw ba? Bibigaw ka sa kuha. Siyempre, ikaw ba na ibibingaw na layo? Nahilog naman din ako sa bangka. Sa akin, na akong office mate din si James, samok kayo. Langga, sa'yo magsulog ron. Pagtulog. Yan naman. Sa'yo color. Pink. Ha? Pink na pink. Naligo na ka langga. Ano? Naligo mo ta. Ha? Kabalo ko wag ka naligo ba? For sure. Ay, naligo ko, grabe sud ko eh. Hindi ka maligo pag mag-ulan rapod. Hindi kami nagduwag basketball, naligo ko yun. Para akong amigo nga. Hindi nagduwag basketball, naligo ay. Naligo na ko eh. Langga, imagine na lang na ako nga nagtapad to dali. Masigay na yung katapad niya, ha? Sila ko tapad. Ikaw. Ikaw, kabalo ka. Kaya kung dako nga online, wala ning hatog-hatog na lang akong kaksundo eh. Hindi ko na lang ka. Sabi mo, gikakos, basig na anak eh. Bunguton na gigakos ha. Ay, buha ko si Ganda. Ano man na? Ito na stop to eh, ho? Sanding man eh. Oh. Bantay bitaw ko ha. Ay, langgay ko gito. Nga, pag ayo-ayo niya ha. Ay, sige na kayo na akong kauban. Ito ba na? Ano lang ka? Oo, lagi-lagi. Oo, mo organic. Sige lang, okay lang. Hello, langga. Ganda. Sino? Asan na akong habol? Sige na. Asan na akong habol? Kasindre ba? Nalaw-gaway. Babay langga, ayo-ayo niya ha. Mahal ka, tika langga, amping. Amping pa siya lang ba? Sige, babay. Bart! Bart! Ay, sa mukha ni mo, Bart. Ano Uy, ka kasindre, Bart? wala kong kabalo si mo magasimpa. Nagtrabaho ko dali sa amo kay ka. Klarualan niya, Bart ba? Wala ako madunggan ni Bart. Kana! Kay tuhanan, isturbo kay. Tuwasan ako na akong trabaho dali. Trabaho dyan nga. Huwag mo lagi na, milk mo lagi na makita na ako dyan. Ha? Tana ko balita oy nun sa ka. Asat! Kilak-kilak mga dyan. Dilak. Takay ko sa angila. Wala mo lagi mata lagi. Ano mo? Us-us lagi na mo short lagi. Usa ka di, Bart? Tiwas ko sa akong trabaho pa. Eh, gisig samok-samok ka rin. Sa mukha, ginimay. Eh, mo. Gasa ko, Bart, pahanin ako ko. siya kung kadun. Bart! Dapat siya, Bart? Taro ka nag-break, Bart. Kuno, di ka ko lang pag... Ito ba, man hindi na ko ganahan mo. Mukalit-kalit kag sulod sa kwarto, di ka mananghid ba? Alangan nga! Dua na biyata dali nag... Kamusta na ka di ay? Ito, di ka sa mong kwarto, di. Hindi rin medyo kamustambay sa kuha. Kapalo nga ako ikaw ang computer dito. Ika ni mo yan. Sige na po kag download na. Mabayrosan na sa akong computer. Isa na po na yung pangitaon. Wala akong hard disk, nawala akong hard disk. Takin ko na. Sa ako'y computer, nawala akong hard disk ba? You believe that I'm a different man, babe, and you believe that I'm hard to get back. Kaayos pa niyo. Ito'y gutom na mga ko. Bart! Kalatag larawan niyo ba, day? Oo. Oy, mong baong kanuno. Nalimta na ba ni mo? Ikaw ba?
Ano ba kasko abad pag naton Ako na lang tigbit-bit anang baon ni mo. naton si kapit siya pag mga katong kliyente na pag siya atso paping guys mo ba? Sagot. Tara ba? Si Maylin ba? Ini maulaw tali ko ba si. Hi boys. Hi Reggie. Hi Reggie Meller. Ay ma'am. Pare kay si Reggie Meller kay barkag kuan yak muon gamay. Ma'am, na-approve na to ma'am. Yes, approve na approve. Ma'am, patay ko na ma'am, pang mamasahe niya. Ito ba? Grabe sa kaba. Ikaw, espeso kay kaba. Oo, dahil. May makagsimak-simak mga. Dahil 20, o dahil 20. Ma'am, salamat kay ma'am. Okay kayo. Ma'am, basta at least okay na yung muhang... Ay, okay kayo. Bahala na basta kay okay tanan. Mga unta, Reggie. Tara, mga untay. Bili lang mong kauban. Ha? Ala, ina, sa ni mamay. Dito kas gawas, o. Panay ka rin dito ni 500. Dito ka. Kan, eh. Ano, pati ka. Ma'am, Sabi, asupat. sabayan na nato siya. Ma'am, sabayan na nato, pre. Ayaw na. Kay bakuan pa niya akong 500. Nung saday ka di ay. Pasubo juga ni kami. Ato ko diya sa agdaw kaya. Busog Ato naman ko ko. dila Jonathan. Busog naman ko, ma'am. Busog na day ka. Pati magkwanta, magpahilis ta. Parang gusto mo na po ka. Tara na. Sige, kuang-kuan dyan. Pat, pwede na dito sa mga Pat. Wala magkakuan, Pat. Dapat ko dahil mo kuya good, ma'am. Jigs. Magpasab na ba ko sa kuriliber gisikya? Gaya din. Si Jigs. Iban babutan. Alam nga natin sa langom si Ilman. Dugay pa to ka. Balik ka ba? Sagdi na na. Pat, sabay na, Pat. Kupot mura po kagkuan. Mura naman yung kagwapo. Mura naman. Ano na dito? Tara na. Ikaw pa. Mauwi po ka mo. Suro naman ay ka di ay. Hello, Langga. Alalaga. Nagkaon na ka diya? Yung naman na, ikaw, asa magkaroon? Maniud to mi, kau ba namong kliyente? Sige, ambing mo ha? Sige, ikaw po diya, Langga. I miss you. Miss you lang ga. Ma'am, murag daghan na magkano mong i-order, ma'am? Ay, sus. Ay nga na mag-uol bang ka. Anak sa inyo hang balay. Nabay crispy pata diya nga. Kala ko na o. Tulog. Upat ko na kapaagod. Mala ninyo order, ma'am. Usa pa ba yung pwede makaon diya? Ibutang diri. Hani, pako na salad, ma'am. Kana, ibutang diri. Usa pa man. Gutom sa makaon. Kana ni makahilo. Mamiling, bro. Di nyo ginatan ni mahurot, ma'am ba? Ipanghatag na sa inyong silingan. Gikan sa kuha, ha? Kabalo ka, ma'am. Sultihan ta ka, Reggie. Ay, naku tawag kang, ma'am. Maili na lang, ha? Hindi kay kliyente, magug ka na mo, ma'am. Ay, na lagi. Ikaw, no? Kuan kay ka ba? Ano man ka, ha? Ano man jud ka? Ay, kung ano na, abdi. Kana niya. Namayat yung kaana. Kana diya kay para pagbubusog ka, ato nang hiliso ng mga kinauni mo. Diba? Ma'am, Kabalo ba ka, Reggie? Hindi ka mo uban sa koron, ikaw rin yung lalaki nga ni balibad na ako ba? Malaay dyan ko sa imo. Kung bubaliban kay kaso ko, marara kang gibalibaran ni mo ang grasya. Sige, ma'am, ikaw pa. Nagpapa naman yung kasakuang. Wala, ma'am, ganun. Siyempre, sige, mga una itong dali na, ma'am. Ikaw na, ma'am. Ikaw na niya, ako tanaw lang taka. Sige na.
ma'am. I don't lose feeling anymore. I got blast that food. Ay, Reggie ba? Balo ka nang nakaning Reggie? Bisa hindi kayo rito ba? Hey! Ay, pagkatuwa siguro di yung makuha niya. Ma'am, tara ma'am, ihatod na ito ma'am. Para Ay, hindi ka ako, Jay. Tara na, tara na. Ay, ito niya na. Sabay sa ko. Dali ba? Sunod ma'am, o din, yung balay. Anymore. I've got basta tapo. Ma'am, Ayaw sa glaga ba? Ikaw nang ilas mga kayo, ha? Dali ma. ma'am, Ano man, nga di ba kang puyo dali ron sa kual sa obrero, ha? Gwapo niya ako apartment dali sa obrero, diyan malakaw ka. ma'am, Mga ako iya, ma'am, taga-Boulevard, ma'am. Hindi ako nagani ko niya, kaya pagaladala ko niya kay sa una. Ayaw lagi ko ka na. Matulog ko. Sama, kanahan ka sa kong lifestyle, wala. Maylin, Dahil siya. Sipat ako. Ala, ala. Ay! Anak ka! Anak ka! Pre, pag nato si Maylin, ina nga wala ko ha. At yung manik, pre! Sa tagpay naman sa tagulan din siya. Basta, una lang yun. Ano ni? Sige ba? Nanay gila, pre. Hi, Reggie. Kumusta? Okay na. Pasok sa kapat. Kaya lang pa ko'y trabaho sa kapat. But, eh, kung Magkating sa kotong tiles. Ano man ka? Wadyo lain kay kagabi ha? Wadyo kong biyaan ba? Saan ka ha? pasensya na ka, pero dili pwede. Kay, Usa dili pwede. di bahala ko kung uyab. John! Di ba, John? Ay kong padugag nga ng storya kay nagkakay kong nagkakay kong nanugan anak ang mga storya ba? Ha? At sinod, Mahal, John? Ha? gimala ko kung Saan John? Saan John? Sortihan ka na ako, gimahal ta ka, gusto ta ka. Unsa man, sugot ka, pakasalta? Ha? Ako'y kasutanan. Talan mo mga gusto. Ha? Pwede kang sapatos, tanan, sakyanan, uban pa mga kinanglano ni mo. Ang mo mga gusto nga makita nga, gusto ni mo nga gamiton. Ihatan ako na tanan. Saman, kaya kay sakit kay kong ilong anong kwadreo, isprayan, may ginanay sakit kayo. Saman, pero nagtarong na, Reggie. Ha, o saman, sige na, sulti ko. Hindi na ka sa akong lifestyle, wala. dili lagi pwede ka na nalay ko uyab. Gusto mo niyo yung uyab, gigong ba ni mo? Ma'am, Gusto, gimala ko kung Ay, saan ka ba? Sulta ka. Ha? gusto mo, ma'am. Mag-I love you, bugunin mo, ma'am. Kada, mula akong gusto. Mag-I love you ka sa kwaw niya. Magpakasala na yun ta. I love you, ma'am. Yeah, I love you, sir. Buka. Anak! Anak! Anak ka! Sige. Dili. Dili gid pwede. Dili. Kapila tiging na wala ko nahangon. Tinginin ko ano ng istorya ba? Sa kagyan? Wala na ang tarong. Wala ka.
Hindi mo gisulti mo pakasal ka na, hindi ha. Dili ko magpakasaloy. Si Armin ang nangyag. Ako gani nga. Uli na diri para kita makasal dili kami. Sige pa, amot ako. Uli ko na yun. Sure ka? Ako saan ko na akong boss. Ako ba sige pa rin masugot? Ako pa susiyan. Sige. Hindi gani ka muli diri. Magpakasal na lang ko aning ma'am. Wala ano ko. Di ko ni mamatun. Kung sa pumayutan ako, nakatuig pa ka diha. Sa may gusto ni mo. Lagi ko mga lalaki ba? Oh, ikumpara na po ko naman itong ex na polis na taga-Bohol. Ayaw ko'y pamariha sa dunia nga pag-apasin mo dito na nalisilain. Hindi mo kabalik sa itong gain. Parang naman duha. Dagal mo mga uyam. Basta kung di ka muli diri, bidyuan na lang ako to si ma'am. Sabot ka. Ma'am, siguro ka na. Uyaw-uyaw pa mo ka diya. Ayaw lagi ba? Ayaw! Abi na kung di nakabuli. Langga! Lagi kinakabot ka na yun. Lagi na-uptik ka nilang doon. Lagi disugot si boss. Kanya, kita na magpadayon. Oh, siyempre. Ang gatong isa mo eh. Pakasan. Unsa ni? Siya to? Ano ko na dito? Nang! Si? Nang nagyuday ka. Ayun Gisa man ba yung anan eh? Maylin, si Ana May ang akong uyab. Ana May, oy, gwapong pangalan pero wala bagay na At least, mahal di ko gwapa. At least, kwartahan ko. Kabuhan mo di ka guwapa. Diyan na kay kwarta, na kay nani kabagang ang kwarta, ha? Okay lang naman. Tama na na. Ha? Ikaw, sa may mo gusto, palitan ka na ko sa kanan. Ha? Kanina mag-check sa kung Ha? gusto. Cellphone, anan, mga balay, Selo apartment, ako, ako pero- yung taga-apartment. Saman. Mas gusto na ako si Ana May. Kahilas ko din mo, God. Kung ano na siya, papiliin to. Yung mamili ko masuko. Kahilas ko din mo kung kani mo piliyon ni mo. Bubuhion ka ani? Ha? Biyaan gapong ka ani, magkakita mo ni karabo dito. Saman. Deal or no deal? So delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say, I like you. Si Ana May yun ang akong ipili dolanday. Wala ko nagpatintal kung sa may kwarta o sa naa kay Maylin. Kay sayod ko nga di gyapon ko magbalipayon pag abot sa panahon. Nalipay ko gamiuli gyud si Ana May. Aron tumano na ang mga pangandoy. Karon magsabay namin paingon og Abu Dhabi. Kung di na ako gusto nga magkabuwag paming duha. Daghang salamat and more power. Inyong suwat magtatampo. Reggie.